akong problema sa pagkatinuod lang, dili ni ako. Kung dili sa ako ning bana, pero tungod kay asawa ko, naapil ko sa kahasol ani. O kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Naalala mo pa ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo. Hanggang wakas di maglalaho, pag-ibig mo'y di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Ay, wapat ka mahuman diha. Nay, ikaw mangguday na. Uy, abi na kong pusti ng gabarog diha. Grabe naman sad. Sa tanaw ni mo na ako puste sa biko? Nay, nagunsa di ka da, nay, naghuwat ka sa naghuwat ka sa kumahuman dire? Una. Ano man? Ay, ako ay mawa ning akong duka ba? Nagwa words na ni. Ang uban ganahan ka sila maminaw na ako ug mo'y mo kanta kay mga wailang duka. Pero ikaw, makadungog ka sa akong kanta, magduka na hinuon ka? Unsa na pagkahitabuan ay? Makaduka magunang inong kanta god. Kay murag ika-20 naman na ni balik-balik. Natural nga ako ginabalik-balikon. Unsaon ako pagkakuha sa perfect yun kaayo kung kausa na ako kantahon para ma-perfect balik-balikon man na. Mao ba? Nala, matuog na lang ko. Nala, sige na, katuog na lang diha. Kaya makasikaso ko din sa tupaniod to. Okay. Naalala mo pa ba ang mga ulan mo katugin siya? Naalala mo pa ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako. Salamat, naluto na ang linat ang bukog sa baboy. Tilawan, be. Yes, perfect. Ang mga pangako mo, ang sabi mo. Wag yung kay laing nakatuunang kanta. Sige mo na balik ang kanta. Mura dyan ka, plakang ko ba? Nay, ang pagbalik-balik sa maong kanta, mo'y usa ka kaagi nga ma-perfect ni mo ang maong kanta. Nala, sige na. Di na ako mulalis ni mo, ana. Gawasan na tong bisita ni mo. Ha? Nako'y bisita? Si Uslek. Masayo ko. Gabi mo lang ting bisita. Anong kasayo ba, Aroy? Uy, ambot tawag. Pangutan ato siya. Alakaw ato. Ako nitiwas na, be. Magsukad na lasag ko. Basig mo na iyang giari og sayo para makaapilis pa ni Udto. Ilang da, madunggan ka gani. Lakaw na, tuwa na to. Nay. Naalala mo pa ba ang mga pangako mo lang gapong kata. Ang sabi mo'y ako. Ikikit aning kaldero. Pweh! Uy, Usli, kasayo ko ni mong mamisita. Tingnan ni Udto, pamantahon ron, uy. Ibaw ko na yun, pero ingon mo sila ang early bird catches worm, di ba? Pero ang tinawag yun may anigod ko kay misita yun ko ni mo karong gabi mga karon lang ko may anigay karong gabi magdisod ko. Ano man sa may rason? Hindi ko kita. Hindi ko kinasdan? Oo, dahil. Nabuta na ka? Dahil naamag ko tayo ilakaw ko karong gabi, di ba? Muli mo tawag ko sa Amos Provinsa. O niya, base na ugma na ko mabalik, mga nga karon ako may anigay din Mao ba? Oo, sige, okay na dong Usli. Pero ganahan ka ko yung ako. Okay, kuyog ta. Pilailat ka sa kong maglikanan. Mas mayon ta. No, di ko, uy. Di mo sugot akong nanay. Ako yung nanay mo. Bisan pag musugot si nanay, ako may dili musugot sad. Ano di ka gusto nga mahimamat mo ang maabot mo ugangan? Ay, di man sa ingon anak dong. Di lang ko mo ubanin mo. Kay, ang masadog akong biyaan si nanay din nga siya rong usa. Aw, ikaw, musugot ka nga dadon ako sa nanay. Kuyog na ako. Aw, kuyog ko. Ay lang dahil. Ay, dara na mas nanay mo listo na taon kay pagbiyahe na taon. Sige lang. Basta, naibaw na ka nga, dili ko makarik ng gabi, okay? Okay na dong, ay. Basta tinuod, magkita nga mauli ka sa inyo. Ay, tinuod ay, beda. Mabitang po kuyugon ta, tika. Pero di man mahimo mo kuyug ka. Kaya naman sa nanay ni mo, di pwede ni mong biya, di ba? Okay na dong. Basta kay, salig na ko ni mo. Salig na ko dahil. Mahal ka, tika. Nigbalik na ko. Kuyug ka. Kuyug ka sa kong tatay. Ha? Para mamahay mi. Mamahay mo. Unsay mamay, uy. Ulay. Nibalik ko, kuyugon ako sa tatay. Mao gani, kay baon ako. Di ba nasabot ta karon tuigang minyo na ta? Oo. Ano ni day? Pabuta nga ako pagbalik. Binibalik ako. Sabtutan na nato atong kasalo kay. Sige dong, akong ingnon si nanay. Unsa? Magminyo na ka? Oo, nay. Magpakasal na si Usrek?
Oo, nay. Kakao na po tag-inasalaan eh. As kang lugaya, naraban akong wag yung kakaog litsod baboy. Kuyawan Minaw mo lang kuyawan mo lang tanim mo na. Uy, abi na kong musupa ka sa among kasal. Nga taon, nga dugay na akong nag-ampo nga maminyo na ka para makakita na kong akong apo. Hoy, Odette, kung maminyo na mo ba? Oo nga naman, nay. Ingna na si Uslikan, nga kung maminyo na mo, pabumbag yung maayo. Unsi pong banay. Pabumbag yung maayo ba para maburot na yun? Saba ka dyan, nay. Uy, unsa pagtuunin mo na ako. Ligid, kailang bumbahan. Ay, kaihas maya ni mo, oy. Huna-huna sa taon ko na ko, oy. Tiguang na taon ko. Gusto na kong makakita sa akong apo. Unya og maglangay-langay mo. Basig iniglusutuan ang inyong unang anak wa na. Matutyo na ko. Na, Mao nga, mintas buhi pa ko. Patira na yun. Basig babdan ka ng Judith. bungot si ito'y Judith. Recorded by X Thunder Gaming. Apurado na kaya akong inahan. Tungod lagi kay gusto siya nga makaabot pa siya sa iyang apo. Kay kung makakita lang kuno siya sa iyang apo, malipay na kuno siya. Unya. Ay, nak. Wa pa man lagi mo balik sa uslit. Ay, nay, ay lang kay kabalaka, nay. Kay inigbalik adto, igani ato din ni kuyog duman yang ginikanan kay mamay sila. Uy, mamae pagyot. Pwede naman lang unya na sa ninyo akong apo. Nanay, sad. Uy, ayaw lang kung pagdali, nay. Unsay ayaw lang pagdali. Kita baya ka sa akong sitwasyon, ha? Hinay na kayo nga akong lawas, day. Hapit na ko mo abte sa akong expectation date. Sa'yo pa na, nay. Uy, magpakalagsik lang di ha. Ako laging isaan ni mo hatagan jud kag apo, promise. Okay, nak. Ako sa isaad nimo. Nga, di pa ko mamatay hangtod nga makakita ko sa akong apo. Balibaran ko ang akong kamatayon. Ano sa naman hinoon eh? Rami ni! Ay, ito sa dinaraan. Nay, kaya lagi na ni mo. Mamaayo lagi ka. Mamaayo ka na imong gibati ron diha. Nat, naibaw baka ko nganong nagluya ko karon. Nga naman, ang sa man hinungdan, ana? Ay, wa naman gud ko kahinol. Ha? Gusto kong muhinulog taas. Saan ba yung di alegre? Sabak ko na bastos, ni mo, nay. Uy, Unsay bastos, oy. Kahanggaw baya nimo. Wa na ko kahinulog pitsas. wow, pitsas di ay. Oh. Abi na ko sa imong hinulon, pitsas di ay. Ingon mo ka, taas. Oh, kana day Louis Bambo. Dili day na taas nga numero. O ha? Naapa day taas gawasan o ibe. Gimingaw na rin kag madyong, nay. Sige lang, pagpakaayo diha kay paduwaon kag madyong. Ha? Ay, okay na. Oh. Tekay ko punan, be. Lagsikang nanay. Bungot sa ito'y kakidort. Nalagsik og kalit ang akong inahan sa diyang gitagaan na kong puhunan. Pero kay napildi man sad, naluya na sa balik. Pero tanaw na ko, murag grabe man iyang kaluya. Mga gidaan na lang gid nako siya sa doktor. Lain sa kag-style lang ko diyang da. Ang uban, nasakit tungod sa pagsigig madyong. Ikaw, naluya ka, nasakit ka, pero ang makapalagsik nimo ang pitsas. Niya karon nga, nagluyam-liyag balik. Awa na kapaluwag madyong sa mga anak. Duwa man, Dok. Pero lahi gyud. Unsa man lagi nagkalahi. Ay, di na gyud siya mo nakaayon ako. Naulian lang ko, pero nabalik akong kaluya. Mura magug, doon na gyud ko'y gustong makita ba? Unsa Mura man gyud? doon na gyud ko'y gipangita. Nga ba, nang unsa may gusto nimong gipangita nang? Gusto kong makakita og bagong na tao. Kung kinatao? Dili Dungol man ng doktora, oy doktoruha. Bata ba ka ng bagong na taong bata? Doc, excuse me, Doc, ha? Ang gusto sa akong nanay, Doc, makakita gini siya sa iyang apo, sa di pa ko nung siya mamatay. Ay, sus ka na, ready ay, oy. Unsa, makakita ba ka nang, oy? Unyang saon nga luya naman ko. Tagaan talaga kag para palagsik, ha? Resitahan na lang ni mo siya, Doc? Gawa sa resita, pagunitan na siya pinig pitsas. Ma'am, yung mahinul-hinul ba? Panahon sa laay.
Nya di man siya magluya kay naman siya mahinul-hinul. Anal siya na. Kanang uno circle para ganahan siya mahinul. Lanay bitaw bidya ra na. Ang usag yun sa magapalagsik nimo nay mao ang imong hunanaon nga duna na kay umaabot nga apo. Anak nay. Niyang sa pagkahitabuan na do. Ngawa pa man ni matukang akong anak. Aw, dali rin na, naamag ka na siya maabot ka ba na? Aw, matukhang na siya. O, labi siguro, bulot na yun. Inibulot, wala. Sigurado na yung apo. Siguro agad ninyo haudi ka. Maning tamot ko nga dili pa matutyo. Para lang makakita ko sa kong apo. Di ko musugot nga mamatay ko nga di makakita sa kong apo. Isaad ninyo na ko nga ining tuiga, may apo na ko. O lagi nay, ako nang isaad. Mauto nga tungod sa akong tinguha nga makaanak nami para mahatag nako ang gusto sa akong inahan, nagpakasal dayon mi ni Uslek. Unya. Congratulations ninyo, Uslek, anak. Day Udet. Salamat, Dad. Salamat, Dad. Pero may pangutan na lang ko. Unsa, Dad? Unsa manggit kini? Ganun mo raman og ras kaayo kini nga pagpakasal ninyo, ha? Nga, unta gusto gud unta na ako nga sa simbahan mo magpakasal. Unya lang, Dad. Mining, kani, unahon sa nato, gidalian mo gudi. Nga naman iyo, Buta ni Udet, Dad, nga siya siya nalibutan na. Kaya wako'y kalibutan ni Dad. Ang ako lang taon nga gusto lang kong makasal dayon mi ba? Para na ni sa, di may luglain akong piyab taon. Okay. Mas mayo inon. Pero doon na yung tingali rason. Huwag ka naman gusto na kumasayran na iya. Unsa man, kasultihan ba ko nimo? Iya? Recorded by X Thunder Gaming. Dad, ang tinuod, kung nga nung gusto kong makasal dayon mi ni Uslek, kana gumikan sa hangit sa akong inahan. Mas mayo di ito, pero unsa pa? Doon na pala lain, Dad? Nakita na ko, nga doon na pailaing hinungdan. Wag ko kibawa na, Dad. Dad, sultayin sa Daddy, Day. Kung unsa pa ganin ang hinungdan niya, total, minyo naman ta. Sama, Day? Kuan. Abay mo siya, mga ulo sa tao eh. Kaya itong bisita, ang matistigo sa kasal. Kasi panggutom na tao eh. Sige, mga ulo sa tao. Sige, pangaon ka mo. Unya na lang ganing kasal gid nila sa simbahan. Dako na unya nga akong hikay nga himuon anak para sa inyo. Okay, may problema, Dad. Ikaw, bahala na, Dad. Mikaon ako, ha? Uman ninyo kaon. Ari nga din sa pikas, iya, ha? Kay nagtiwas tag sulti. Yes, Dad. Dad, manami kaon, Dad. Okay, umana mo kaon. Mana lagi, Dad. Okay, iya. Ayaw na kalain, ha? Nakita maguna ko, nga murag dunay gyoy kamayang apan, kung nga nung dinalian taayo ning inyong kasal. Murag dunay gamayang problema kung wa kumasayop. Dad, ang tinuod, usasay nung dan nga nung dinalian kay kini among papakasal, kamo mo gusto sa kong inahan nga mamabdos ko dayon, o makahatag ko niya apo sa dili pa siya mamatay. Mao ba? Dad. Unya nakita man gud nako nga nagkaluya na si nanay, ug mao gyud ang gipangayo nga makabaton dayon mi og anak, ug makakita siya sa iyang apo sa dili pa siya mamatay. Mao ni nga nakikipaka mi og anak. Kung mao ka na, pastilan. Ngano Dad, may problema? Ambot og matawag ba ng problema. Pero ang tinuod, nabalaka ko nga basig dili siya makahatag ni mong anak. Ano naman, Dad? Kay kining bataa. Sa gamay pa, among nasayran nga, usara iyang ito. Ha? Ang natapabalaka yun ako. Kay sa kadaghang na uyab nining bataa sa una pa, daghan ang mga babaeng iyang gina dito sa bahay. Pero, di usa kanila nga mimabdos. Ay, ambot. Ug dili makatungod kay usara iyang itlog, maulang nabalaka ko nga basig
Dili unya siya magkahatag kanimog anak. Usaray itlog. Ginoo ko. Kung dili siya magkahatag na kong anak, unsaon na malang ni. Unsaon na malang si nanay. Di na pag siya masugot na mamatay siya nga dili makahatag. Dili ko makahatag iyang apo. Makakita sa iyang apo. Dahil unsaon ko man nga unsa ra may itlog. Mao na kong problema, unsaon naman lang og tinuod gyud nga dili siya makahatag na kong anak si Uslik. Unsaon naman lang taos nanay? Magsige na lang siya tinga, kay di man gyud kuno siya masugot o mamatay kung dili pa siya makakita sa iyang apo. Unsa imong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon to death? Sa tanan nga namati na mo ron may adlaw, salamat sa kanunan ninyong papaminaw. Si Bambina ti President ko tao og St. Panyawan Coffee Mix dito sa gawas taon, nagkape pa taon. Unya sa tanan po na itong mga igsoon nga may gamit sa taon coffee kaning St. Panyawan Coffee Mix, the best yun kayo no. Nindot yun ang St. Panyawan Coffee Mix kay makapalagsik yun na to. Ang bitter nga makapabetter sa to ang kalawasan. Nindot kay itong pamati ana. Kita mga GBT pwede yun ta mga pi. Kada adlaw kung kana atong gigamito ng ato ang St. Panyawan Coffee Mix. Nindot kay itong pag-inuman na unya dili stevia nga itong gigamit ka sugar na pero wag yun na mo wag kayo na nila gipatamis dili kayo na tamis ang ito ang St. Panyawan Coffee Mix the best kayo na para sa itong trabaho bisa kung sa itong trabaho kay kondisyon tapos may paning to das itong trabaho tungkol ng St. Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo nyo tanan Ate Pres. Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar nagmaintain karon og St. Panyawan Herbal Capsule. St. Panyawan Herbal Capsule with garlic, St. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasag sugar. Ayaw sipya kapag inom, kada adlaw yun. Katulusaw sa kadlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom sa kakapsula sa St. Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo, maudhapon. Sa gapon kakapsula sa St. Panyawan Herbal Capsule imong inom, una ka mukaon sa imong paniuto. Maghapon, inig panihapon mo sa di ka pamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan sa kakapsula sa St. Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato nga problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kaguul, di na mo angay mabalaka or mahadlok ana. Tungod kay yun na ni makatambal, makaayo, makapalibyo na nga itong kibati, bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Yung tonic, it's organic. Og sa ay, sorry Ate Pres, sorry. Alipin nyo kining Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding sa Pharmacy, ug sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you kay Ate Pres. Salamat kay Ate Pres. Sa tanan itong makaigsunan nga may gamit sa tawang Sidlinamit Oil. Thank you kay inyo tanan kamo ang nagimog number 1 sa tawang Sidlinamit Oil nga tinuod buwagtang sa tawang panuot pamaol parkit sa kawasan varicose veins katul-katul kutos kabataan ilikay pagyunta sa dinggi kun mo gamit at sa tawang Sidlinamit Oil nga anarama palit sa butika di ba ko gali? Bang! Sa butika, ligod gams. Sa butika, ligod mahigala ang tinuod nga haplas Sidlinamit Oil nga naputun-ala sa mga katawan gams. Ara lagi nato mapalit sa butika adi gini pun ano balik-balik ana kay naarabay lang matakilid sa gawasan malukas tanan. Una nga sa butika lagi tinuod ang atong haplas gibaligya ang Sidlinamit Oil. Butika lagi migala. Unya sad panalitan galiglayo tas butika. Kana natay opsyon da diha sa Facebook gams. Bisitahin niyo ang page sa Panyawan Herbals Incorporated. I-type niyo ang Panyawan Herbals. Nga kalimot nato i-like ang page mangigala no. Nga makita tanan ang mga genuine seed marketing products. Og ang ang Panyawan products mahigala sa seed marketing. Mo na mapalit na pud nato usa ya sa Shopee. Mga na butika, Shopee dayo tas butika. Shopee ta mga igsuon, mao gina ang tinuod nga Sidlinamit Oil. Ato di ba na? Butika Shopee, layo ta sa butika Shopee. Og do ta butika gid mo ni tinuod diha. Okay. Muna gibuhat sa atong kuan nga mga kay atong mga driver sa sakyan dito na to na. Modadam na sa nya man lagi man prayen ni Jesus Villaflores. Lipanto. Nya taga Barangay Cagayan, Alegria man ni siya. Nya ana ko no
sa estudyante sa di anak diri, magpasugod lang siya sa Liniment Williams para butika gyud ba. Sa taxi M cards, si Sander Sario pariente ni Sisil. Ako ni balikon kay nakita mi usab ni sa barangay Bugas, Badyan Cebu. Nya labi na gyud ni sa taxi Risilda sa si Prosiso Bunbun ato ti Kapitan Gams. Taga Lawis South Poblacion San Fernando. Thank you kay Miguel. Unya Gams, karon nag pizza uno ka ng ang atong grabe kay tigpaminawan gyud nato si Guling Kulina atong yang radio na ginaskawas o sa Sumagda ko wireless. Mag-birthday ng pizza September 1. Gusto naman no? September 1. Thank you kayo Guling ha. Salamat kayo. Ya, maggamitan gyud sa Element Oil. Thank you kayo dong. Guling, salamat kayo. Thank you sana natong suking at tigabitan nato og Element Oil. Okay, thank you kayo, Abang. Good morning! Nagmambinaw, nagmonitor ka na to ha, ang akong paisano nga taga-Uslob, si Franklin Serencio, diya sa kakantin doon sa Cebu Metropolitan Cathedral. Franklin Serencio, Gerald Delicado, Nenia Gores, Lita Nabago, Kimberly Pacanya, Susit Vergara, Bibi Abelia, Kukoy Ruma, o Flor Flores. Sa ilang pag-duty dito sa kantin, ginang gitrabahuan, sa iyong mga ligo, sa iyong buntag tungkol kayo ilang pag-report sa ilang mga obligations sa iyo man, ayaw kalimot ha, ang celebrity Coaching Bionism. Ang atong gutak tayo papaya extra, usahay mo magdunay mga ito mga atong panit, o kada ba kandapitin sa ato ang kilid sa may ilong, mo magdunay lagom-lagom sa bani, o niya mo na po katol-katol, doon na ba kayo blackheads, doon na ba kayo whiteheads, ayaw kalimot. Celebrity Coaching Bionism, tungkol kayo mo repair ka sa mga dead skin, o doon na sa may mga skin problems, kutis artista, kutis para sila na, younger looking kita. Celebrity Coaching Bionism. Tanawa ha, tatap, said marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw gilyat. ang atong sinder si Odette. Udet. Odette, Ate Pres. Ang problema lagi ani niya Odette, nga pakasal lagi taon siya sa iyang uyab nga si Uslik. Kani si Uslik Ate Pres, paggamay pag ginulhinol ni silang ginikanan, usar ba itlog? Uy, itlog Ate Pres, usara. Pumutanan lagi ani niya, baka anak, baka taon akong bana usara itlog. Ha? Nabaday gitinudo sa itlog? Usa Ano ba? itlog. Usa itlog. Hindi Kaya ka ako anak. nigo Ate Pres. Namatay naman to. Usar gyud itlog. May ba man ka nakikap ka? Mga barkada biyan yung pakitanday biyan mi. Mo Siya ba? sulti siya. Awa bay usara itlog na ko bay. Ana, bata pa to siya. Mga bata pa mi. Mga bata pa sa una bligo kuan bukubo biya tanan. Okay ra ba ang usara inana? Okay ra ba? Dili matanak or pero okay ra iyang panglawas pagpalitan anak. Baka diyo sa di pa tam istorya na tipres bang. Namo ko kita dito sa Good morning. sa Paris Olympic bang ba katubang mga katong ang last supper bitaw nga gikuan sa mga LGBT mo tana lang ko nimo ha sa di pa tam tambang ni. Unsa may kasulti nimo ato? Ikaw naamo yung kay reaction ato mga gibinuangan ng mga kuan be. Unsa may kasulti nimo anang nagbinuang ron be? Kuan kining na ang dili manggo. Kaysa excuse bang kaysa ato ang mga ang Christian purti maliguta sa giliingon si ato niya sa Muslim naglagot kay naaman sa abuto po sila Jesus Christ kuno ang mga Muslim po in fairness mga Muslim no unsa to nga sa ilahang ni Jesus nila gingan lang tong ato nila kalimot lang Mga pa. sasi unsa to mul anak Oo, wakay ko kakuan. Oo. Kanang Ang ako ba, kung ari ko ni mabasihan sa in fairness sa mga relihiyon, kung ari ato sa Catholic religion, di lang ako maglukit na yung diri sa asa nga chapter, ha? Kung ari lang ka Genesis, sa creation pa niya naman God the Father nga magbuhat kita og tao nga sama sa atong dagway. So ato pa, ang dagway sa tao, ang dagway sa Dios usara, kaya nga sama sa atong dagway. Nang panalitan og imong gibugal-bugalan ang iyahang dagway, kanang lain kay paminaon. Bisa, nahinumdum ko gulyat. Simple na rin akong gulyat. Naglubong ni anhing maning ulan-ulan. Ito nga ay bitayo sa kalapida. Gibgal-bugalan ang tuo sa kabatanon na nalikuyog sa lubong. Wato po, abdig mo, namatay ang batanon. ba Pwede lang kumingon nga, unsa ha? Sako lang nadunggan. basta timing na to Oh, pero dili mo kung ay magbugal-bugal kita. Bisan gani og mga larawan na sa namatay na nga atong igsuon. Hindi karon og mingon nga samot malaan magudam no samot na nagbugal-bugal ka sa atong manunumbo sa atong Ginoong Hesus kay balaan ko na. Tinuod na. Karon. Ako ipaambit ha. Kani manggod ang gisgutan manggod kay nahitabo lagi ni adto nga usa ka kategorya sa sports nga gihimo dili ko ka boxing ba or basketball ba nga ang mga parehas namo gipari sa babae. Kay kani lagi ang mga parehas namo ni apel babae na magitsura kay nagpaupila na kuno. Karon, ingon man to sa aton ni Ropel in taon nga, unya, ilang kusog ang ilang mga bukog, lahi man yung mga babaeng tinuod. Tinuod na. Karon, na ako yung paambit diri, ha? Ne. Pananglitan,
ako pwede lang maigon sa mga parehas na ako kasi mingon niya mo nga kanang wala ko nilaban ninyo. Tama ko din sa New Testament. Nga unsa man? From the book of Hebrews, chapter 13, verse 8. Si Jesucristo mao gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. So ang unod sa mga aning linya, bisan pag-usbo na itong hitsura, ang imong pagkalalaki na gihapon. Ito sa simple kayong example. Di ay iro nga laki gikapon. Di ay iro nga babae gilaygit mo termino na ron dili mo mabdos. Kapon ka pinganan. Kapon. Di iro nga laki gikapon, di iro nga babae gikapon. O gilaygit ikaw sa babae. Karon ug taparon silang duha, maila ba gihapon ang iro nga laki? Umitaw no? Kaysa babae? Bisan kapon. Puro sila iro, no? Dili, di mailan. Sa dinaganan sa laking iro, bisan sa Dili, mailan ko. Kaya na may balls ang itlog man, ang laki. pero akong punto. Klaro, makita. Pero akong punto ay Kung kapuno natin, preso, ay makita. Wala pa nga na mag-itlog. Normal ko. Karon, ako punto ay simple lang kayo. Kung padagano ning laki nga iro nga gikuan og kaning bayi, lahi jud dinaganan ring male. Lahi gyud ay. Karon, sa simple lang kayo kanang parte mo pantutan ng gulyat, dili kay kumuyon nga ingon ang basketball ba to or boxing ba to nga ang mga prehas namo nga gipirahan na ipares o iatbang sa tinuod nga babae. Kay kanang mo tan-aw na ba ka sa Facebook kanang uban nga kanang mo messages Facebook yun. It is a great insult to us who are real women. Bitaw. Mo na sila. Tinada. Karon, balik na din sa Cinder, gulyat. Baka anak ba kuno og usa ra itlog? Anak ba kuno si Silso ay uslik di si uslik nga usar may itlog. Basa. Karon. Arita sa kaalam ni Solomon, Wisdom of Solomon. Kay ang iyang puntahan gid nung makanak ba sa diha no? Karon, arita sa Wisdom of Solomon chapter 3 verse 4. Yeah. Ni adtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon. Di sa makanak, wala gapon sa gikapon. Di ba sa kanak? Na may itlog usa. Sige lang, kay mo igo manig gamay. Ni adtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon gantihan sa kalipay kung nagtamod siya sa balaod ug wala siya magtipig og kahubos batok sa Ginoo. Tungod kay siya matinumanon man, makadawat siya og linain nga ganti nga mas bililhon pa kaysa pagbaton og mga anak. Di ba? Sa ato pa inday og maminyog gyud mo bisag wa mo'y anak. Nay gante hatag sa Ginoo. Nay gante. Malabaw pa sa anak. Doon na bito ka na interview gulyat nga. Ano ba? Doon na bito ka na interview nga yung mga anak. Ni anak sila nga, amo na niyo dawaton bam kay mo man hinatag sa Ginoo. Ako ba na mga po man di ba? Mga dap. Nagop. Naiuban nga, mga dap, lawa lang may mga dap. Kay, mamaligi sango na mo sa Ginoo, amo na niyo dawaton. Naiuban mo ingon gulyat. Tapos iuban mo ingon nga, pre, kung di kumanak kong asawa, papinasawa kong bayot. Pero sa tidod lang ating pres, no? Pwede rin yung mga anak ugo sa kaitlog. Dipindi rin yun na sa sperm cell nga nabuo sa nakuan sa tao. Tungod sa ang kondisyon. Sa binhi sa tao, ha? Buto ka na. Sa binhi sa tao, diaraba mo? Pwede mo rin magkabuntis, ang isang lalaki, basta gagabab. Ako ka, nanan ko gina. Kani. Asa mo ni Google? Ako lang ipangutan na. nila sa Google. Pwede ba mga anak? Yes, pwede pa rin makabuntis ang isang lalaki na isa ang itlog o testicle. Ang abilidad ng isang lalaki na makabuntis ay nakadepende hindi sa presensya ng itlog kundi sa presensya at kondisyon ng mga similya ng lalaki. Okay. Ano importante? Kahit isa lang ang testicle o itlog ng lalaki, ito'y sapat upang gumawa ng tamang dami ng similya. Dated January 10, 2022. Okay. Woman to verse ka na lang din. Ako tinutin ni Gulet kay tinutin ni Gulet kay ako igataw. Wa makabatulog anak ng patanaw sila diri sa ospital. Tingnan mo doktor nga kuwang kuno ang number sa laki. Dapat kuno 14 or 12 ba to. Wa mo gusto mo nang gipatumar sa tamal. Nakanak sila ko sa. Naambo po atong di ba? Ti presang po suod nato nga duwa yang ito po sila anak, di ba? Sila lang. Dili tulo. Wag mo siya anak ya. Depende lang kita sa imong sperm cell kung okay good ang imong kuan. Ang kondisyon sa mga binhi.
Sige. Ani na lang. Ay, kani singili. Ari Gabs. Di ba nadungog mga sa inyo usar itlog mo? Oh, pagkatagal ka kusbiya ba sa una? Oo, nya. Surahan bitaw ko sumutan na kas mga silingan. Wala kayo ikaw usa. Usa na ito sa bihika ka. Unya, pinakbo mo anak. Mabila pa itapa. Magkabay ko na ba? Dosir man ka mo. Yan anak, usay kayo. Pinakbo ba? Dosir man. Tinubo ko na sa itlog, ipahikap ni. Sige, Ikaw pa, Bob. Ako ipahitapon? Ah. Kasi pagtulog ako sa inyo mga babae. Wala ka dito naman, no? Gara ko ang puzzle, Tiyan.